Then ate, plywood. Abot na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 pesos. Okay. Guys, majong buntag natin tanan. Mahotan ninjo. Wow. Mahamig sa guys. Kaya si Papa Gabriel. Ito man sila ang finishing. Pero sa alam pa. Dahil nakin. Kuhang ko yakin nagtungaw na sa pusod guys na. Mahota. Dahil man sila guys Pichay ni siya gibutangan og itlog. Pichay. Bagong recipe guys. Pichay nga na itlog. Lami man siya guys. Butangan og itlog ang pichay. Yun ba? Lami pa? Lami no? Sa ako ng luto, lami. Kung man na magpamahaw guys, matumig merkado skin-kin kaya nami palitin. Mahaw. Ganyan guys, ning lakaw may ganina, ning tumis. Nagkuan og kahoy. Batuan na, naka-order na migwas kahoy. Tangtang na jud. Tangtang na? Uy, salamat na tangtang na yung taon. Agisang tungaw des pusod. Manang katuwa ng tungaw. Muna na may tungaw dari sa ama. Sa una kayo man may tungaw dari. Kung na tungaw. Maho na, maho guys. Tungawan man. Dugayaw na nakuha. Tungawan pagka? Ato may merkado karos kin-kin guys. Kaya mapalit mi o plywood. Merkado. Hinahinay laman mig. Motor. Hindi. Ugma, i-deliver pod ag kahoy. Kaya katong ipagabas das nangagi. Kuwang man ay kaazo. Kuwan na to, ag-i balance dadto raman day sa sud. Paano? Sige po. Kuwang gyapon to. Kahit pa day kuwang na to guys. Abin haug sakto na. Matogi dugangan ug kanang kahoy para pod sa gawas na plywood pod. Dugangan pod plywood. Palit mi karon guys. Salamat ka dun nila sa ate. Daghan ka dun salamat din dun tanante. Love you. Mahama na ka dun. Thank you Lord. Sa karong adlaw guys sa mga atang tanaw dadto ag pikas bahay. Sa mga karong adlaw human na gadto finishing. Mahama na ka karon pa. Bangka. Ano guys? Sibuyas na guys. Lami na. Pizza nga butangan og itlog. Ha. Bisahon. Kado. Parang buwad mo. Naman ang pagsay. Kano is kin guys. Palit ni og plywood. Anong lapit? Kuha mi unas. Kuha mi unas padani ate. Para palit og plywood. Salamat ka jote. Thank you so much ka dun tanante. Kuha sa mi skin na rin. Kin guys. Kamo sila klase. Kuha na naman skin guys. Ito na mi palit na mi plywood. Palit na mi plywood si kin. Ito, ato na ko rin ma. Nakita kami na itong plywood rin guys. Pampareha kabaga ada dos ang mga unang napalit. 1, 2, 3. Mara nito 5, 6, 7, 6. Dito na. This is city ka buok plywood. 7, 6. Tara. Kapalit na may og plywood. Ano ba nang hiyab na magkakauban? Sana ba ni? Katugo naman noon. Huwag ka. Katugo na magkakauban. Madera guys, ay plywood. Muna siya. Parehara kabag adas na ngagi. Ito ang mga napalit. 450. Ouch. Agi-ara te kay si Jate. So unsa na iniguan? Okay, sige. Ito na guys, ang mga nabayran ag plywood. So palit sa mi og ginamus kay mga islian og saging. Para snack unsa ba? Ana ka mga ginamus guys sa katakos, tag-train pagtakos. Na ag plywood. Ug sunod na mo si Jate. Kita-kits ra tatos bye. Dan ate, ag plywood abot na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 pesos. Ha? This is city. 450. Ay, 450 kuan. Charge on delivery.
Masa dulu dah. Lagi kabuk. Ha? Enam. Gimana makas sirup dah? Di makasa buktot ka. Tiaw ba? Okay. Ano guys. Nate ihatid na ag plywood. Oh, ginoo ko diha man day nang gibangga datos unahan. Tabangan. Ano guys, last na to nilang kuan. Nate. Katong una mo ni pano, pila ni kabuk ni una? Disi size? Disi size sa karing gidugang disi city. Tapil ready ah. Danate. Halos ako na sa papagabril guys. Snack na baka sila. Snack na mo? Ha? Piyaw. Dahil na sila sa kwarto guys. Ya. Ano guys. Dahil na laman dari. Dari nga side. Ug ladto. Mana naman sila dari side guys. Mana naman nailas. Mana nailas no? Sila makuha na lagi. Ato pa ilam sa abo. Ato pa ilam sa abo guys. Bangira di ay. So di pa din sa abo guys di ay. Oo, tapos tiwasanan ilam sa abo o dari. Ilam sa bangira. Sumana na message guys. Toy toy, nalagi ka na toy. Nala. Nalagi ka diya. Nanate ag mga plywood kompleto na. Salamat sa Ginoo. Daghan kadtong salamat din tanante. Mataod na gajud ni. Di ba karong Huwebes or Bernis? Makalugar ag katong makalugar tong panday. So pakjaw na ni si guys ag mo panday dani sa kanang dani Arkuba hon. Pakjaw ag ilahang kuan dani. Sa trabaho. Ayan na guys, halo-halo na, halo-halo. Masan day. Nikos-nikos na sa Gabriel's pinto. Tawagan sa nila na guys, kami niudto nami. Ito na may guys, tawagan ang mga person. Tara! Uy, loko. Dahil na pa. Nga na malong. Dito sa mo. Dito sa mo. Na guys, ang ipapod ni Manong. Kaya di mo ko ka daog. Kaya nong? Lisod man ka na mas musin. Kaya na, alaman ditong harog. Oo. Di mo ko ka daog. Oh, muso naman na siya. Muso na wa hinangi. Oh, mana yung tinanom guys, namunga na. Oh, thank you Lord. Namunga na ang tinanom guys. Oh, na. Oh, so nabidyohan masuro papagabrila ni pagtanom na. Kaya na. Saka puno. Dana na pwede jang saha. Namunga na. Oh, lami amdes pamati makabungag atong tanom. Ha. Hangi pa ko hang manong paing guys, kaya di ko ka maumo koan. Andali arag saging ron mga guwang kay grabing inita. Murag ahat ba? Ahat pagkagwang ah. So, doon naman. Tapos lagi na mas. Kaya nung? Kaya ni mo? Oh. Hala. Tang-tang na saging. Sa kabulig. Sa kabulig oy. No, kaya ang kuwain guys. Oh. Ang kanaginog. Wala na. Ano ka? May Kaya nagamang saging guys. Daya mo nagipod ganina. So magdangag ko dani. Aron na sila ma-snack sila sa pag-Gabriel unza. Kaniray ang punoon. Kaldirin. Pari mo nagamang rice cooker sa una nga. Guba na. Oo na naman na yung magidang-agan o saging. Ano guys. Kinagwangan gatid ni. Salamat ka Diyos. Ang igagaw nga nagputo ni. Ito guys, ang itagaan pa sila doon ka sipi. Ikaw na po ilang dingag ba. Mapahinog. Magkuka, mauda to putol. Sa mutas papagabril, mahadlik mo putol. Kanay wire. Madyo na naman guys. Para lami man ni ako ano guys. Lami man ni siya snack na. Tapos ano ginamos. Paits na.
Manakutan lagi na masuk si Buja. So, luy, wimpa, sagsaging. Ayan na, guys. Sakto na ni. Oh, muna yung ipa-snack nila unja, guys. Kanina. Sa kakaldirin nga. Saging. Isa kakaldirin nga saging, guys. So, sa buwan na. Karong luto na ni si Ja. Okay. Be, sakto ba itong sabaw? Sakto na. Okay. Alright, so takaman. Oh, nakakakaboy mo rin ng mushroom ag kaldero o ag kalderin. Okay. Alright. Oh. Lagsa ko nila sa papagabring, guys. Sana sila dapit na humana ba sila sa kwarto. Humana rin sila sa kwarto. Na guys. Kapit na. Naman, last naman na dari. Oh, natakang ako snack ninyo, saging. Ha? Isa ba ito kasipi? Tengah imo sipi. Tengah aron naghanap po ka ado. Ugma pa din ni Dani, ugma pa ni Pano. Ilawom. Ugma ni Dani, guys, Dani. Last na daris. Ilawom sa abo. Ilawom sa abo ug dari. Ilawom sa Manggira. Okay. Malabara pa meron gab. Tusdam. Thank you, Lord. Kapit na mahuman. Salamat ka, Lord. Ano na talaga mapahangin-hangin. Guwang naman dahil kuan ka. Tunda na ah. Nabong pa na. Sa mga liki na. Malabias ka guwang. Kapit na gazad. Salamat ka adyo nitong tanante. Salamat ka sa mga ate. Siksiha gaming siksiha. Gaming badji. Tiyo. Igi agpaloy. Samputo na ikaday. Mo na pag-ipalugpit imong ipok. Kuha na guys. Uy. Hapit na maluto. Natataad. Luto na ni guys. Nana ko ipa-snack nila. Luto na baka ni guys. Luto na sa gini. Kaya murag na may sabaw. Adi na pa din ang sabaw na nabukaw-bukaw pa. Be, ang kuanan. Be. Ay kuwang pa. Guwang magad ka adyo si Ja. So ato pa na isang patagtaaran kaya rumaluto agad si Ja. Na guys, luto na. Ang kilawan. Luto na guys. Baka na rin kaunon. Hana sila pa isnakin. Whoops! Diyan na guys. Saging nagwang kaazo. Luto na. Oh, init guys. Init. Init. Whoop. Palabantag tinidor kaya delikado. Guys, diyan na. Muna yung pa-snack nila. Ros papagabril. Dahil na mo sang ibutangan og panakot si Bujas. Nga kani mo ilagi snack ron guys. Sana ni dad to spikas. Yan na, snack guys. Saging and ginamos. Snack na, snack. Dali na. Snack pa. Basta guys. Dali na long. Bumbot ni? Ha? Bumbot sa karo? Eh? Bumbot? Sili ko guys, sili. Pangan naglagsili. Yan na guys. Muna ilang sili na to. Narakilid sa bahay. Ang kajuka. Sakto na rin apat. Halong. Hugas isa. Una. Ang katang lagi. Diyaw. Tapos ikuan. Sili. Ay kato. Diyaw. Kato. Na guys. Ginamos and saging. Ang tarang guwa nga kaadyo. Tigunin ko ikaw. Ha? Yo! Nisnak ta! Saging. Yan na guys. Bulit mga bigyan ka na gano'n. Bukol? Agad tayo sa kusing gagan. Pakapil ka. Ang kamot lang si Kuam. Inahan bang milot? Ano lang ko ano? Sa gagramang yoyo.
Malabas kami karijut. Terus dam. Charles, ito, Dubai. Ban ka malabata? Liga ko. Nasa, ban ka.